Natala sa usa ka tulunghaan sa Davao City ang pinakaunang bomb threat sa syudad ning tuig 2026. Nahitabo ang insidente sa Kabantian National High School niini lamang milabayng adlaw kung asa na alarma ang tibuok tulunghaan dihang usa ka grade 7 student ang nisumbong nga nakadawat matud pa kini og hulga pinaagi sa Facebook Messenger gikan sa user nga adunay profile name nga Dump ni Joe. Hinuon luwas ang mga anaa sa lugar o gikumpirma sa miresponding EOD K9 unit sa Davao City Police Office nga nagnegatibo kini gikan sa bisan unsang matang sa eksplosibo. Nunot niini giklaro ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuazon nga seryoso ang kapulisan nga pahamtangan og silot ang mga madakpan subay sa nakalatid sa balaod. Gipasalig sab sa DCPO nga kun galing minor de edad ang sad-an adunay pamaagi ang mga otoridad aron dili na niini pagausbon ang susamang binuhatan. Dili ta magsultinyo og any bomb threat na naay bomba diha kay any individuals ma'am basta pwede lang arestuhan na to galing lang mga minor de edad so ano tayo mga napadana na ma'am actually kung gusto riya ta sa mga areas na naay bomba so automatic na siya arrested din na ang any individuals na ingon na naay bomba sa isang lugar so dito na siya sa station and file of case sa city prosecutor. So minor sila ma'am no wala sila criminal liability doon ay natay mga limitation ma'am once mga minor de edad ang involved ani pero ato gipaning kamot nga kana nga mga individuals dili na sila mousab pa sa ilaha mga gibuhat ba. Sa karon, padayong ginasubay sa kapulisan ang responsable sa bomb threat alang sa tukmang aksyon. Kahinumduman usab nga niini lamang milabayng Oktubre 2025, usa ka 14 anyos nga grade 9 student nga lalaki ang nadakpan sa susamang binuhatan ug nasayrang naghimo kini og daghang Facebook account alang sa maong katuyuan. Mga katropa aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.